mga kasisi, madiskarte na hindi maarte. Lain na usap among trabaho karon. Paghuman og ani, gibulay, karon magpagaling na pud ni. Padulong ni karon sa galingan. O tangin ninyo. Bye-bye. Magtanim. A few moments later. Hello mga kasisi, madiskarte na hindi maarte ni ani karon sa galingan. Nagpagaling ni og humay. Unya amo gahapon ra ni among gibilin, ya karon kay among gibalikan, wala man gihapon magaling kay perting daghana sa naglinya nga galingan. Galingonon di ay. Ya karon amo na lang sabning balikan kay mapadayon mi ngadto sa basakan kay magpakaon ni og isda. Tingali nagbalik namo mahuman na niya. Dalhon na pud namo tong among isa ka kasisi. So, sige, bye-bye. Adto na mi. Hay mga kasisi, maglawag na pud ni og. Kuan, tinai sa isda. Oh. Wow, wa pa ni nila nalawagan og kuan. Oh. Oh, ilan ang gipulutan oh. Oh. Ilan ang gipulutan. Oni, dilaw ka naman. A few moments later. Hello mga kasisi, madiskarte na hindi maarte. Hello. Nagapaabot mi karon sa among gigaling nga humay. Katong akong giingon ninyo nga among balikan. Pagbalik namo, nagisugdan na gyud nila. Oto mga kasisi. Kanang wapo kayo ang humay kay pagkugid siya may pagkauban. Nasa tapo lahot kamino marami. Thank you Lord. Bukas ka Lord. Babaw ni sunod ang pagpapagiling. Ayan na. Paggawan. Bukas na. Okay. Hello mga kasisi. Madiskarte na hindi marti. Maulit din sunod ang lugar. Ang ipasili ay yung palay na panit. Tapos balik pa yan sa loob. A few moments later. Hello mga kasisi, madiskarte na hindi tada maarte. Mo ni ilang kuan kanang bularan sa humay. Kung magpagaling ka, kung basa pa imong humay, pwede ka magbula din magsuho lang ka sa ilang mga tarbahante. Mo ni ilang bularanan. Pero siksikod kinamay kural. Yun ani ang magpagaling din. Kung wala kay lugar sa inyo nga bularanan, pwede dito magbilad. Ganito lang. A few moments later. Naghintay kami hanggang matapos sa pagiling. Ang saya pag mayroon kang pagaling kasi ilang buwan ka naman maghintay, tapos mayroon ka ng ginaba na bigas. Hindi ka na mag-alala kung ano pang kainin mo. Ang gawin na lang natin, magsipag pagtanim ng gulay para mayroong ikabili ng ulam. Ibinta ang gulay, tapos makabili ka na kahit ano. Sipag lang talaga ang kailangan natin.
Thank you, Lord. Salamat sa puso kay gihatag namo. Ano, magagawa pa kami kahit ano. So, tag 50 kilos. Tag 50 kilos kada kaban. Wala dito ang dalawa na kasiti kasi mayroon silang gawing bahay. Yung isa kakasiti ko nag-harvest ng gulay. Yung isa kakasiti ko nag-prepare ng tanuman ng gulay. Yun sila kasipag. Ako ngayon nandito sa galingan na nagpagiling ng palay. Parang mayroon kami kainin. Thank you, Lord. Salamat sa puso. A few moments later. But namigi ka nagpagaling, mao ni ang among dala. Ang uban ani ginaog na to na sa taas kini, tahop ug bugas. Wadto na pud ni sa basakan among indalahon didto. Unyang hapon wadto ni kay init pamanggudron kaayo. So si kasuso yang gihabulan pa ang puluhan sa among sakyanan kay init kay diri nga dapit. Oh, grabe kay kainit. Bye-bye mga kasusi.